DSWD 11 Social Pension Program Unit nagpahigayon ug IPC evaluations. Ania ang detalye. Ang buhatan sa Department of Social Welfare and Development Field Office 11 Social Pension Program Unit nagpahigayon og individual performance contract review o evaluation sa mga empleyado niini niadtong Hunyo 22 hangtod 24 tuig 2023 sa Sky Garden Cafe and Dine sa Bansalan, Davao Del Sur. Aron masiguro ang kalidad sa paghatod sa mga programa o serbisyo sa gobyerno sa tanan nga mga national government agencies, ang tanan nga mga kawani sa gobyerno kinahanglan nga moagi sa review ug evaluation sumala sa Executive Order No. 43 nga gipagawas ni kanhi Presidente Benigno S. Aquino III. Aron mahiuyon sa EO No. 43, ang DSWD ni pagawas usab sa Administrative Order No. 11 Series of 2015 nga nagmugna sa DSWD Strategic Performance Management System kung DSPMS aron modumala sa proseso sa review ug evaluation sa tagsa-tagsa na performance sa tanang empleyado sa ahensya. Sa DSWD Field Office 11 nga gipanguluhan ni Regional Director Attorney Vanessa B. Gocong, ang tanang empleyado gipailalom sa probisyon sa Administrative Order No. 11 Series of 2015 lakip na ang Social Pension Program Unit. Sa pagpangulo usab ni Unit Head Maria Victoria N. Arangcon, mikabat sa 79 ka mga personnel ubos sa SocPen unit ang gipailalom sa review ug evaluation sa mga assessors ug silang tanan nakakuha og very satisfactory rating. Ang SocPen unit misaad nga magpadayon sa paghatag og maayong performance sa paghatod sa mga programa o serbisyo sa mosunod nga semester human nila gitapos ang unang semester sa 2023 nga adunay 98.91% nga accomplishment nga nakahatag og kinatibuk ang kantidad nga 844,761,000 ngadto sa 281,587 kakwalipikado nga senior citizens alang sa social pension ug sa kinatibuk ang kantidad na 4,400,000 ngadto sa 44 ka mga centenarians sa rehiyon.